pinanggang igsoon ko diyan Kristo. Now, ikaw na igsoon. Sit up ba bagay? Mag-sit up lagi dia. Ang dili, mga Kristiyanos, mga Muslim, mga pinanggang igsoon, malipay sa panahon sa Pasko. Di barangay. Diba? Kaya markot ng pinahiskina. Anak ko, di ba? Paputo. Mama. Brad, ayaw mo ko. Balik. Ha? Bintas Pasko, patulat ko pati. Eh, naringkol mo ni, natay deposito, nakalukoy sa Ginoo sa langit. Ha? Magpagaw ka. Upat, kapon. Ha? Eh, basig kwaot na ron, napalang kita. Amen. Ha? Malayot ka. Okay. Kailangan extension para naman sa pagkakaroon pa. Okay. Alright. Malipay po, ito mga pinanggang igsoon Muslim. Ano naman? Malukot na kung eskina. Igsoon na turas. Centers. ICM. Lukot po nila pamilya o mabuto. Pero, okay. Bawalan naman si Roscolis. Bawalan naman si Roscolis pamilya. Pero kitagaan sila kung dapit. Asa sila. Kitawag o ma-display. Mga igsoon ko. Kristo. Kaya lagi, anong likay mo display? Kaya di ka doon mo ng suno. Di ba? Gabay lamang ka, kusulitan. Wala. Masunog. Ang video may sauna ng kilit. Kusulitan ng kamay. Ana. Sila o. Manangin. Tagaan po sila kapit. Aso sila pamaligya. Kailan pataka. Isa kang sarang nila. Mga igalang. Mga kitson. Now, mga igsoon ko. Kaya Kristo. Ang pagkatao sa atong manunubos, mga igsoon ko, makalipay, mga igsoon ko ng Kristo. Makalipay, tungod, mga igsoon, sa tanang mga Kristiyanos, na natawhan sa atong Ginoo tungod kay gipadayan kini. Kisa ni? Pinagi sa Anghel. Kisa ba itong Anghel? Mga brad ng Katoliko. Si Anghel Gabriel. Di ba? Padayan mo ito ni Anghel Gabriel. Si Amantor Tingon nga, Hail Mary, all of grace, the Lord is with thee. Blessed the woman, and blessed the fruit in thy womb, Jesus. Ha? Anghel Gabriel. At tumabasa ka na, pinangga sa Ebanghelyo sa Lucas, Santos kaya po ni Katoliko. Gamiton po nila sa Naikundo, Ito Santos, Santos, Ato ni Santos, sabi ni Santos San Lucas. Ha? Nana sa Lucas 2, particularmente sa 10, nganto sa mga igsoon ko, Diyan Kristo. Now, ingon din mga igsoon ko, Diyan Kristo, ayaw ka mong adlok kay Liha. Ako nagdalag maayong balita, alam kaniyo, na makalipay, pag-ayo sa tanang katawan kay karon ay biyona na tao sa lungsod ni David ang inyong manlulupas ang Kristo na Ginoo. Mao sa nagi sulti ni San Lucas mga pinagkagsong higala brothers and sisters. San Lucas kapitulo 2 Disro ngadto sa 11 mga pinagkagsong December 25 atong naghatag ikahinan ko labi ng kanta sa radyo o diha sa gitawag na itong Facebook o nga ipada sa daghang messenger i-post na Brad dinood ba na December 25 na natao sa itong Ginoo mao ka na ang ilang gitawag kong ipada bisan pa magnamoy na touchscreen na yung gitawag mo makmak sulti sa patake sa atong Ginoo daghang atake wa kuno December 25 na tao ang atong Ginoo mga tao atong Ginoo mga igsoon. Now palayon ka mga igsoon ko ni Kristo na December 25 na tao atong Ginoo Jesucristo mga igsoon. Atong tubagon mga igsoon ko ni Kristo na December 25 na tao ang atong Ginoo Jesucristo. Isa ng klinik ni Lidra Politra na mabasa sa mga resultatan
ang mga Kristiyanos na sayon pinangga sa pizza pagkatao sa atong Ginoo si Kristo. Alright. Now, mga mao ang December 25, marisod kay sila ang katawan ni Ginoong Jesucristo kung nakita kini sa tradisyon mga ikala makita sa masabtan sa diya sa balaang kasulatan mga pinanggagsoon brothers and sisters. Alright, now ang December 25 mga igsoon sayon kini masabtan pinangga sayon kini masabtan mamatutan kini pinagi sa adlaw na natawhan sa atong natawhan ni San Juan magbubunyag mga igsoon. Si San Juan magbubunyag sa tanang mga Kristiyanos pinangga na nahimong bayani sa pagtuo si Virgen Maria o si San Juan lang ang isaulog ang adlaw na tawhan mga pinangga. Patoro pulis no, kasi makusasan ka. Ahora itong mga antilir, itong magbalantay sekali na o. Mga higala ko, naigsoon, tama sir. Sa tanan mga Kristiyanos na nahimong bayanis pagko si Virgen Maria o si San Juan lang ang isaulog na adlaw na tawhan mga pinangagsoon. Sumala sa kasaysayan o sa tradisyon sa San Juan magbubunyag na tao kanusaman to na tao si San Juan Hulyo 24 mga pinangagsoon. Ato ka nang matayot diya sa gitawag dyan na pastis in the wicked video. Ang tradisyon mga pinangagsoon mga higala mao ang mga butang nagibuhat o gipanudlo sa atong Ginoong Jesucristo na wala na nasulat diya sa Kalaan kung sa may isulti ni Santos San Juan Kapitulo 21 25 sa iyang una-una dili tanan nasulat kung sa iyong una halop sa kalibutan di kasudlan sa iyong sulat. Ako na si sa sulat may San Lucas ato mabasa lagi pa ibalo sa angel Gabriel na ang pagkatao sa atong manunubos mga eksorgo ni Kristo. Atong mabasa sa Ebanghelyo ni Lucas Kapitulo 1 26 hanggang 28 mga pinanggagawin brothers and sisters. Alright. Now, pagkenta mga eksorgo ni Kristo. Sa versikulo 26 hanggang 27 mga pinanggagawin yan ni Kristo gingon mga pinanggagawin ang pinanggagawin yan ni Kristo gingon sa ikaw kabulan sa pagbaptos ni Elizabeth ipadala sa Diyos angel nga si Gabriel ngadto sa lungsod sa Galilea ginganlag Nazaret mga igsoon ginganlag Nazaret na may mensahe siya alang sa usa ka batanong balaga mga pinanggagsoon batanong balaga na sinayuran ni San Jose sa kadalaga nangyangan na si Virgen Maria isinayuran kisa itong kalakiha si San Jose unang inig musambit po ta nga gitawag og Holy Family gitawag na tawag ta Jesus Maria Jose unang gitawag Holy Family kisa ng Holy Family una si Mama Mary si Ginoong Hesus o si San Jose unang gitawag og Holy Family mga pinanggagsoon. Higala isot sa versikulo 31 mingon ang angel ngadto ka Virgen Maria magmabdos ka ug anak o usa ka lalaki ug nganlan mo siya Jesus mga higala mga pinanggagsoon. Sa versikulo 38 ato makita mingon si Virgen Maria
sulugok ng Ginoo. May tabo sa kanako ang imong gisulti o bibiya ang anghel kaniya mga higala, mga pinangigsoon. Atong mabasa yapon sa duktong yapon ni San Lucas 31 hanggang 38 mga pinangigsoon. Now, ang pagbaptos mga pinangigsoon ni Birhen Maria sa anak sa Diyos, lalang sa Espiritu Santo, nga atong makita nga ginikono sa atong santos nga Katoliko nga si San Juan. Ginikono sa atong santos San Juan. Ang pagbaptos ni Birhen Maria sa anak sa Diyos, sa lalang sa Espiritu Santo pinangagiso, nagiriko sa Abdi Santos San Mateo, partikularmente sa Kapitulo 1, 18 mga pinangagiso. Busa mga pinangagiso, brothers and sisters, kuman di pa itabo, ngayon tabo, mga higson. Hello. Human sa nahitagi di pa itabo, may pagkalo, sangil, nagto ni Birhen Maria, nagsabak dayon sa atong ina. Nagsabak dayon, ang atong mahal na Birhen Maria, mga pinanggagigson. Si San Juan, mga pinanggagigson, nga magpupunyag at tao sa Unyo 24 mga igsoon. Unyo 24 pinangagigsoon ang normal na pagsabak sa usa ka babae siyam ka bulan mga pinangagigsoon. Ang normal na pagsabak sa usa ka babae 9 days 9 months, sorry, 9 months na igsoon ko magbukis siyam ka bulan. Busa mga pinangagigsoon, higala, brothers and sisters, kung iatras na to ang bulan atong mahibawan na si San Juan magbubunyag gisabak ni Santa Elizabeth September 24 ato kining pintaon September 24 mga igsoon ko yan ni Kristo. Now si San Juan mga pinangagigsoon, sa San Juan magbubunyag gisabak ni Santa Elizabeth September 24 o magulang siya magulang si Ginoong Hesus o magulang siya ni Ginoong Hesus. Si San Juan magulang ni Ginoong Hesus o gitawag o unom kabulan. Pilay magulang ni Ginoong Hesus unom ni Juan magbubunyag magulang ni Ginoong Hesus unom kabulan ang pagka maguwang ni San Juan mga pinanggagigsoon brothers and sisters, mga pinanggagigsoon. Busa mga pinanggagigsoon, higala kung muiyap kita o unom kabulan gikan sa September 24 musangko sa Marso 24, musangko sa Marso 24 mga igsoon. Sumala sa tradisyon si Anghel Gabriel nagpahibalo ni Birhen Maria alas 6 sa gabi o sa mga Hudiyo pinangga higala ang usak adlaw 6 p.m. to 6 p.m. mga higtra. Buti pasabot ang pagkambyo o adlaw sa mga Hudiyo alas 6 sa gabi mga pinanggag. Busa mga pinanggagsoon pizza Marso 25 nahitabo ang pagpadala ni Ginoong Hesus ang Anghel Gabriel ngadto kang Birhen Maria aron pagpaibalo ni Birhen Maria na magsabak siya sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong manunubos mga pinanggagsoon. Now mga igsoon ko ni Kristo mao na ang pizza sa pagpaibalo the announcement
magpahibalo sa anghel announciation gisaulog sa mga Kristiyanos Marso 25 mga igsoon. Mao na ipagsaulog sa announciation day Marso 25 mga pinanggagiso. Blusa klaro pataw na Marso 25 gisabat ni Birhen Maria si Ginoong Hesus. Marso 25 mga igsoon sa ngalan sa Espiritu Santo ug ang normal mga igsoon nga gidugayon sa pagmagdos sa usa ka babae sa dili pa siya manganak siyang kabulan mga igsoon, siyang kabulan busa kung muihapdag siyang kabulan gikan sa Marso 25 ipa Marso 25 ay kasiyang kabulan mao ang December 25. Alright. Klaro, kung tataw, tinaw pa sa adlaw, ha? Linaw pa sa tubig, butong, ang kamotoran, ang pulong sa Diyos. Now, alita sa history, mga igsoon, kung kasaysayan. Sa GPS calendar, mga igsoon, sa Nisan calendar, mga igsoon, Nisan 14, isaulog ang pagpaybalo sa anghel na session day, mga higara. Ang katumbas mga igsoon higala pinangga sa Nisan 14 mga pinanggang paminaw sa Julian calendar mao ang Marso 25 ang siyam kabulan gikan sa Marso 25 mao ang December 25 gihapon mga pinanggang igsoon higala brothers and sisters. Now, padayon ta mga pinanggaligsoon, brothers and sisters. December 25, usa-usab na Santos, iya usab kining dasuman kung siguntahan mga ikala kinsa man ni Santosa. Tuwa na lagi Katoliko si Saint Justin Martin. Ha? Si Justin Martin mga higala natong sirka o si Saint Irenaeus usap mga santos na Katoliko na naagyo tayo kapyutan ang atong mga santos mga higala na ito na langit atong kapyutan ang ilang nauna na gitawag pagpadayag pagmatuod na kini December 25 na tao ang atong Ginoo si Saint Irenaeus sa circa 30 o Bradide kulihin ako pagkaw ako Bradide bumate are kulihin kayo gaaw kayong tingo kay matut ni San Irenaeus sa circa 130 antos 202 nagingon na si Ginoong Hesus gipanamkon ni Birhen Maria Marso 25 Marso 25 di na ikasiyam kabulan mao ang December 25 mga pinanggaligsoon mga Kristiyanos brothers and sisters mga bata o mga batano matindira na klasiko sa pagmamati sa pagkulong sa Diyos o dahil sa mga santos mga isukon o mga historian si Sin Popilo Hippolytus o Rome sa tuig setka 170 Puli lang din sorry, metro 170 natos 235 mingon nga si Ginoong Hesus December 25 o gipanamkon Marso 25 o kanang mag-aynog sa ulog ni December 25 matingan ta tukit sa mga bunugan okay si layo sa si Sictus Julius sa Africanos usap sa circa 160 natos 240 mingon niadtong tuig 221 na December 25 na tao ang atong Ginoong Hesus kaya na tiyaw na daghan tayo tag mga dokumento mga ebidensya diya sa gitawag Wikipedia na tapos isang type Google mutugaan niya po alright. Now, higa like so, gawas pa sa December 25 daghan usab ang mga pizza na gingon nga mao'y natawan sa atong Ginoong Hesus Kristo
ngayong Mayo 20, Abril 18, September, Marso, apoy January na apoy November o 20. Apang kiting mao kapsa walay kamatukan mga ikan. Bro, kung rin tayo, tawag ninyo. Atong ihatag sa tawag why pagtubad, ay kaluya sa pagpadayag sa puno sa Ginoo Christ the King matod pa ni San Jerome ignorarum ignoratio Christis. On sabi siya, kung ignorante ta po sino, ignorante ta ni Cristo. En nomine Patris, Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Welcome, pinang kapatid. Okay, dengan selamat Igar Tangog among sa kakaraan nga Catholic Defenders